Genesis chapter 1 verse 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Verse 2, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kahiladman, ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Verse 3, ug miingon ang Dios, mahimo ang kahayag, ug dina ang kahayag. Verse 4, ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit. Verse 5, ug gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabii, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Verse 6, ug mingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, ug pagabahinon nini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Verse 7, ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan, gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. Verse 8, ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaduha. Verse 9, ug miingon ang Dios, matinggob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit, ngadto sa usa ka dapit ug tumungha ang yuta nga mamala, ug nahimo kini. Verse 10, ug ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta, ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 11, ug miingon ang Dios, magpaturok ang yuta ug balili, talamnon nga magahatag og binhi, ug himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang diin anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Verse 12, ug ang yuta nagpaturok og balili, talamnon nga nagahatag og binhi, ingon sa ilang matang, ug mga kahoy nga nagahatag og bunga, nga maoy binhi niini, ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 13, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikatolo. Verse 14, ug miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit, aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug himoa sila nga alang sa mga ilhanan, ug alang sa mga panahon, ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Verse 15, ug himoa sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag ug kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Verse 16, ug gibuhat sa Dios ang duruha kadagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw, ug ang labing diyutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Verse 17, ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit, aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Verse 18, ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangit-ngit, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 19, ug dihay kahaponon, ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat. Verse 20, ug miingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, ug manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. Verse 21, ug gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap ug ang tanang mga binuhat nga buhi, nga nagalihok nga mitungha sa mga tubig, ingon sa ilang matang ug ang tagsa-tagsa kalanggam nga pakan ingon sa iyang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 22, ug gipanalanginan sila sa Dios, nga nagaingon, sumanay ug dumaghan kamo, ug punon ninyo ang mga tubig sa mga dagat, ug padaghanon ang mga langgam sa yuta. Verse 23, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikalima. Verse 24, ug miingon ang Dios, magpatubo ang yuta ug mga binuhat nga buhi, ingon sa ilang matang mga kahayopan ug mga butang, nga nakagamang sa yuta, ug mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang, ug nahimo kini. Verse 25, ug gibuhat sa Dios ang mga mananap sa yuta, ingon sa ilang matang, ug ang kahayopan, ingon sa ilang matang, ug nga tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 26, ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayopan, ug sa tibok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Verse 27, ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway,
Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babaye iyang gibuhat sila. Verse 28. Og gipanalanginan sila sa Dios, ug miingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, ug punon ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini, ug magbaton kamo sa pagbulotan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Verse 29. Ug miingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili, nga nagahatag og binhi, nga anaa sa ibabaw sa nawong sa tibok nga yuta, ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi, aron na lang kaninyo kini mahimong kalanon. Verse 30. Ug sa tanan nga mananap sa yuta, ug sa tanang langgam sa kalangitan, ug sa tanang butang nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, nga adunay kinabuhi, gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw, aron ilang kanon, ug nahimo kini. Verse 31. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, ug tan-awa, kini maayo kaayo, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom.